Usa ka muhunong sa pagsulti ni anang mga kulunga, ipakita nga duna kay pagsabot aron kami makasulti na. Nganong giisip nimo kami nga mga mananap, o ilantaw kami nga mga buwang-buwang. Bisan pag kulis-kulison nimo ang imong pagalingon sa kasuko, yaan ba ang buyuta tungod kanimo? Kung palayo ba ang bato sa iyang dapit, oo, ang sugat sa dawitan, pagapadungon, o ang siga sa iyang kalayo dili mo lanag. Ang kahayag sa iyang budda mungit-ngit gayon. Ug ang lampara sa ibabaw niya pagapadungon. Ang iyang tagkas na lakang pamukon, o ang iyang mismong tambag mo'y magpatumba kaniya. Kay dadkon siya sa iyang mga tiil padulong sa pupot, ug siya maglakaw paingon niini. Usa ka bitik magsakmit kaniya sa tigot, usa kalikab magapos kaniya. Dunay bisig nga gitago alang kaniya diha sa yuta. Ug dunay bitik nga gibutang diha sa iyang alianan. Ang makalilisa nga mga butang sa tibuok palibot makapahadlok kaniya. Ubugdon siya niini nga duol kaayo sa iyang mga tiil. Ang iyang kusog maluya, ug siya mubarag tungod sa katalagman. Ang iyang panit mautkot. Ang mga parte sa iyang lawas tutun sa kinagrabihan nga makamatay sakit. Siya papahawaon sa iyang tulda, diin siya may kasiguruhan, ug siya magnakaw paingon sa hari sa mga kalisam. Ang mga estranyo mukuyog sa iyang tulda. Ang asupre igasabwag sa iyang kuyanan. Ang iyang mga gamot sa ilalon niya mauga, ug ang iyang mga sanga sa ibabaw niya malaya. Siya dili nga pagahandumon diha sa yuta, ug ang iyang ngalan mahikalimtan na diha sa kadalanan. Siya ilang papahawaon gikan sa kahayag ngadto sa kangit-ngit ug kabukol gikan sa mabungahong yuta. Siya dili makabaton ug mga anak ug mga kaliwat, taliwala sa iyang katawhan. Ug walay magpabiling buhi sa dapit nga iyang gipuy-an. Sa adlaw sa iyang katalagman, ang katawhan sa masadpan makurat pag-ayo, ug ang katawhan sa sidlakan mangurog sa kanadto. Kini ang mahitabo sa mga tulda sa mamumuhat ug dautan, ug sa dapit sa usa nga wala makailag sa Dios. Salamat kayo, Brother Kian, sa inyong pagbasa. First time din mo, Brother Kian, no? Okay. Salamat kayo. Mura dili first time. Samtang nagbasa ka, sundan ka na mo sa pananay 5, no? Tukmang pagbasa. Makita na ito nung nga iskutan din yung sumaryo, basa, kusog ko nung sa ginasulat. Kusog yung tingog, no? Medyo distansya lang sa tayo. Pero nakita na mo nga kusog ang imong tingog.